Ing ini may ako karon diri sa kuan malit kog balanghoy. Ora kong balanghoy. O, pwede nang ipuspos imong kalaban. Ing ini pa din. Endo. Imo na kog tulo ka kilo te. Ang daghan ng balanghoy nga niyo. Asa ni gikan yung balanghoy niyo te? Bagyo. Bagyo pa ni. Kinuha ko gikan pag Maynila ang Bagyo district. Bagyo district di ay. Napay ano, napay lubi. Mo ning lubi. Pila man ning lubi te? Ingini pila man ning lubi? 15. Kinsiran eh. Wala pila na. So ampun ako. Mangita ng kaguran dito nga di sa balay kay magbiko ko. Bunal na ko ni sa ulo sa muang silingan nga chismosa. Ang buak ng ulo at bunalan na to ani kay sige nagpangimantay. Ganito yan, marami dito. Palit na lang siguro ako. Kadagko ng balanghoy oh. Ano? Ing inini. Musta naman ka ko eh? Dira, tulo. Tulo ka kilo. O kaning bulungagan na lang po nakogkuan lubi day. Lubi. Hindi panggata. Maggata maglot. Ang ini ni maggata kogkuan ilaga dito nga dadakpan. Duha ra tingali ka buok day. Ang malit mo diri oh. Maggata kog ilaga day kay dagko na king ilaga sa mong kusina. Pati nang dagkuang adto. Ang ko mo. 25. Kain tag sa 25. 105. Ha? Ya? Ano tong lubi? 90. Ay, naulog. Tara, day. Isa? Ay, pwede ka ng 500 na lang, day, para masinsilyuan. Hindi na lang 500. Ay, no, wag tang mang 500. Wag tang, wala na, day, day. Ano, malit na ko direk balanghoy. Sarang ko gikang pagbagyo district. Murag si Ninja Turtle. Ing inin eh. Ko sa may palito ni mo call. Kada ko ra ko sir. Langhoy pug ka. Oh, papon ako. Oh, wala gud ni dako kayo. Oh, balanghoy oh. Sus ko gingani maigo nimo Ginoo ko. Part Musigag yung mata nimo parte dako kayo. Ingini ni Ginoo ko. Kang okay kapoy na kasi mong kinabuhi kaning palito ni mga balanghoy oh. Oh, dako kay sa katanan oh. Maigan ka ni wingig juga. Pila to dong? 5. 5 pesos ko nung na malit kog balanghoy nga ni. Video ra ta ani kay salamat kay dong. Gikan pa di sila Bagyo district. Dere ra mo gapwesto dong. Ani agira de. Swerte de kay ko kay nakapalit kog dagkong balanghoy. Ay nagbi-deliver. Dir karon na pud mo may adto dire. Oh. Si auntie oh. Oh, salamat kayo day.